So guys, good morning. So today is January 7, 2025. So guys, sige kung kalimot ingon og pizza kay sige gyapon December 2024. So guys, I'm done eating my breakfast. Dito ilang mama akong sudan kay nukos bulad inununan utan nga Bisaya og naay pork ko naka-og pork. Dami kayo ang mga sudan nga mga inununan. So thank you so much motherhood. Siging malibre. Kabahog ug bahaw ug utan. So duty time na. So time check is now 7:23. So kuan nanawag sa mo ang balay ang kinsa sila ko ni adto mura magmaligya kaldero. So dito lang ko dulog diri kay alas 7 na wala ra bay nagaton nako. Kay si Bana tuwa sa Malabuyok. So magbaklay ko ani ron. Kay way maghatod na ako. So amping ta guys ha kay donglog kay kalibutan. Siging gaulan. So the weather today is nice lah. Si duty mood na sad si Ox ha. Mamugasay ni kay naibali ron utang dako kayo. Ituki kay wa ni kuyog na ko tuela mama. So amping ta guys always. So nana ko dari kay sa barangay. So time check is now 7:40 in the morning. So naglakaw unta pod ko ba din na kumbana kay nasa Malabuyok. So pag abot ako dapit sa co-op kay night jeep. Dalaga na sad ko guys wa ko kabantay nga na jeep. So nana ko dari sa office. Thank you Lord. Kayod-kayod na naman. So the unang abot dire kay Manilhig jud na kay daghang sagbot. Atong siligan ang mga sagbot charot. So mauna to guys. So hello guys, diba hapit naman jud ang ato ang elections karong May 12, 2025. So actually guys, ang Comelec nagkandak og unsaon pag-vote nga gamit ang Smartmatic. So unsaon pagkuan nga dili ma-invalid or ma-overvote ang ato ang kuan kanang gibotaran na kanang isyedan ba. So mura may ani ka cash in 7-Eleven guys or so dapat dili jud siya i-overvote nato kay ma-invalid ang atong boto. Nag-uol ko diri sa barangay guys. Nag-uol kong bread, nag-uol ko ditong chalani, nag-uol ko tanan sa tanan-tanan tibok diri sa barangay guys. Nag-uol ko nilang tanan. Kay ngano ingon nila gwapo kano ko. So hello guys, good evening. So wala jud ko gyapon masyadong content. So time check is now 7:30 in the evening. So actually guys, pag-abot na ako gikan sa barangay kay kuan result ko higda kay budlay ko as in kapre ay ikatulog. So mao to guys, mga tuwan mo ni Bana dayon adlawan pa sa lungsod. Then daghan man kaayong nagpatod niya nagapatod sa kubong mag-ready ng timong atulong so na magpatod og bidyukihan. So nagabayan mi guys mga alas 6 mi ka pinag-adto sa Oslo. Ngit-ngit na kayo may nagapalit mig sudan guys. So nihapit sa mig 7-Eleven. So mauto mara jud akong update. So nanihapon mi kay nagpalit og lunch si Bana o palit sa may manok. So mara jud guys akong update na anak ko sa balay. Nag-edit og video kanang way mga kabuluhan ng mga videos. So duka na ko, hapit na ko matulog. So guys, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page guys sa Olangga po. So guys, salamat sa pagtanaw.